Maayong buntag Pilipinas, maayong buntag kalibutan. Ani ana pod ang Bukikion TV aron maghatod sa inyo og bagong storya. Ang atong Bukikion karon atong tawagon ang tiunay nga gugma. Why sama? Aduna bagyo tiunay nga gugma sa pobre ug kwartahan? Ang atong sugilanon karon mao ang storya sa dalagitang si Lorraine ug sa iyang nobyo nga si Benji. Atong ugmaron ang ilang gilubong nga gugma. Kung unsang ilang nahimong sugilanon sa ilang relasyon. Maayong adlaw kaninyong tanan labi na sa atong mga tigpaminaw. Tawagan na lang ko sa pangalang Lorraine. Ako sa kaprobinsyana nga nangandoy nga makalampos sa pag-eskwela. Apan tungod sa hustong kalisod, di kaya sa akong ginikanan nga paeskwelahon ko. Ikawalo ko sa siyam nga mag-igsuon. Nagdako ko sa pamilya nga ilang ginatawag nga isang kahig, isang tuka. Ang among bay usara ka barong-barong maong inig among pagpangatog adunay umura kami sardinas nga galutod galaray sa maong salog nga gihapinan og banig. Ming undang ko sa akong pag-eskwela sa high school kay tungod lagi nga wa pa makayahi sa akong ginikanan ug ako usab ning uyon ra sa ilang desisyon. Apan adunay usa ka katabang nga ming-uli gikan og Manila ug sa iya pang mga istorya nangita pa kuno ang iyang amo ug usa ka katabang. Kay tungod lagi natambay ko sa bay, ako siyang gisuna kung pwede ba ako na lang. Gaduha-duha pang among silingan kay tungod lagi sa akong pangidaron. Sawa pa siya kadesisyon ako nang giandam ang akong mga biski o gibutang sa bayong. Desidido na jud ka nga mosabay ka nako? Oo, desidido na ko. O gusto sab na ako maka-eskwela og palik. Sige kung maahon. Ako nang gisukmatan ang akong mga ginikanan sa akong desisyon. Wala sila'y pagpabag sa akong mga desisyon apan kibilin sa akong inahan. Ako tawong ampingan akong kaugalingon. Day Lorin, pag-amping taon didto day, layo ra mabini mo. Kaya di magpabuyag kay mawawat ang hilin nga mo'y nagpasud nimo. Ming lakaw nami pa Manila. Sa among pagbiyahe, gisukmatan ko ni ti Helen nga bisaya sab kuno ang among amo. Pero nakabana og inchik maong sa Manila na sila namuyo. Ug aduna sab sila'y anak nga laki nga pare-pareho kuno namo og pangidaron. Madam, ani anak kami. Aduna ko'y bit-bit nga mga gulay, prutas ug mga panakot nga gikan sa bukid. Og ni anasab ang imong bagong katabang. Maayo kay ning abot na mo. Abi na kog sunod semana pa mo mga bot. Oy, kinsa man ayangan? Asa man nini mo nakita nga bay? Maayong gabi, madam. Ako day si Lorraine. Ako ang bagong kuha ni Ate Helen. Silingan rami dito sa probinsya. Maayo kay silingan ra nimo imong nakita day Helen. O madam, desidido man daw kuno siya. Mas labing maayo kung mauhon. Unya, kantigo ka sa trabahoon sa bay day Lorraine. Yes, madam. Kahibaw man ko mang limpyo. Manglabaog, mananom. Maayo ka na.
Unsa man tong giingon ka nako nga interesado daw kuno ka mo balik sa pag-eskwela? Oo, madam. Kung imo kong tuktan, nga manarbaho ko kanimo, unya matag Sabado ug Domingo, mao akong klase. Ayo ka na kay nakahuna-huna ka nga motiwas og eskwela. Apan mosugot ko nga paeskwelahon ta ka, busa magsabot ta daan day Lorraine. Nga ayaw usap pag uyab-uyab kay lisod kaayog mabuntis ka. Aw, oo, madam. Isa jud ko magnobyo-nobyo kay motiwas pa ko sa akong pag-eskwela. Ala, kinsa man ang babae nga namubugbuwak. Arang man kahamis ug kagwapa. Ay pausa. Akong atuon og lailahon. Hi, miss. Kinsa ka nga nung ania ka man sa among bahay? Hi, sir. Good morning. Ako day si Lorraine. Bago ko nga katabang diri. Mao ba? Ako day si Benji, anak sa tag-iya sa bahay. Oo. Kailan ako nimo? Tingnan ako ni madam nga adun na siya usa ka anak nga laki. Ug ikaw kuno to, Benji angay. Pagkagwapa gyud niyang bayhana. Tinuod jud ang ilang gistorya nga basta Bisaya gwapa. Uy bay, naon sa man ka nga murag wa man kasi mong huna-huna. Ayaw lagi sigsimot kada gabi. Binuang bay? Wa man, ani ara ko'y gihuna-huna. Adun na may bagong katabang nga si Lorraine. Pagkagwapa. Niya maanyag kayo nga bayi. Na, kung sa man imong gihuna-huna, busa undangan na kay kahibaw na ka sa abilidad sa imong inahan. Sobra ba yato ka matapobre nga murag maalirawan sa nga may makakuha sa iyong bahandi? Wa man bay, nadanira ko sa iyong kaanyag. Ug di sab na ko pakyason ang saad na ko sa akong inahan nga motiwas ko eskwela. Aw, maayo ka na kung maohon. Hala, sige huna-huna nimo eh. Uli sa ko kay manabo pa ko. May nalang makasapi gamay. Maayo akong kahimtang sa gitrabahoan o gasugod na sab ko sa akong pag-eskwela. Nahog nga Lunes hangtod Biyernes mao ang akong trabaho. Unya Sabado ug Domingo mao ang akong klase. Miglabay ang mga tuig nga naanak ko sa 4th year high school. Og dito na sab nagsugod ang akong sugilanon. Sa kaadlaw na ako sa garden og namubo og buwak ni Madam. Adunay mingkalit og gunit sa akong kiliran og nahibong ko nga aduna may nihunghong. Kaanyag ba ni Moron, Lorraine oy? Wala man ka og buwak nga namukadkad sa kanindot? Ginoo ko, tabang. Aw, ikaw di ay. Ikaw din na Sir Benji. Ayaw pag-ana ba kay makakita ang imong mama og mga tao sa bay. Pasinon sa ang masulti, bato ka na to. Og, isab na ako pakyaso ng imong inahan sa akong mga saad kaniya. Kapila naman takagingnan nga, ayaw na pagserser na ako, Benjera. Kay pareho raman taog, pangidaron. Di kayo na pwede kay amo man ti kaog, gatahod ko nimo. Isa pa, ikaw gusto nga anaon ko nimo. Palihog lang, di ko gusto og samok. Itaas pa ko og pangandoy sa akong kinabuhi. Minglakaw si Benji og nagpadayon ko sa akong gibuhat. Samtang gapamubo ko og buwak, akong gipahinumdum ang pagkumot ni Sir Benji sa akong kiliran. Aduna ko'y kibating sensasyon. Ngawa pa na ako mabati sa pila ka tuig. Apan nawaki ni og kalit sa pagsyagit ni Ate Helen. Sa ingon pa man, ako nang gidistansya akong kaugalingon kay Sir Benji.
Kay basin og malahi ang pagsabot sa uban. Si Sir Benji di ay kay kung akong mahulagway, usa siya kalaki nga lami og pamarug. Kay tungod, hingduwa og basketball, dagko og baskog ang iyang panglawas. Nga makatutok jud ka sa iyang kagwapo. Punaan pa sa iyang mga ngabil nga lami kaayo og pamorma. Apan akong gipugngan ang akong kaugalingon kay di ko gusto mo balik sa among bukid. Gusto pa nako motiwas og eskwela. Naunsa man ka nganong gahinuktok man ka dira? Unsa man atong problema dira bay? Wala man, ako rang gihuna-huna si Lorraine. Ayaw ko ingna nga naibog na kaana imong katabang. Murag maulagi akong gipamati di nako malimod nga. Kapahan jud ko sa iya og gusto nako siya. Uy Benji, pagpuyo dira dong, sao na lang imong mama nga kuna na lang ba baga nga balahibo aron malayon. Maulagi sa ba kong gihuna-huna apan gusto nako si Lorraine o gusto nako siya nga himong nobya. Ming uli si Benji o iya kong gisuod sa akong kwarto. Ayning sa akong pag-ikyas, iya kong pugnan o kitakuman ni akong baba aron di ko kasyagit. Hulat lang Lorraine, gusto rin ako makigistorya nimo. Gusto ta ka Lorraine, dugay ra ko na ay paghigugma kadiha kanimo. Ug karon di nako mapugngan ang akong gibati. Gusto unta ko nga manguyab diha kanimo. Dugay ko makatingog sa akong nahibatian nga mga pulong gumikan kay Sir Benji. Di pwede bisan pa man nagkahigugma ay kita o nahigugma ka kanako. Wa kanya'y pulos kay way rason nga mahimong kita. Usara ko katabang og di ko gusto pakyaso ng akong saad sa imong inahan. Pwede man nato itago ang atong relasyon. Iyon na'y tikang gihigugma. Pagsalig ka nako, ako ikaw protektahan. Ayaw sa ako pa-desisyon na karon Benji. Taga ikaw higayon nga mamalandong kay di sayo ng atong sudlan. Tungod sa pagkadesidido ni Benji, nag-uyab mi apan sa tago lamang. Ning-abot ang among relasyon og duha ka tuig. Hadlok ang among sitwasyon kay dili lalim magtago-tago. Sa among gipangbati, sa kaadlaw, ipangutan ako sa akong among bayi kung aduna ba ko'y uyab ug ako iyang gipahimang noon nga di sa jud mag-uyab-uyab. Day Lorraine, kumusta man ang imong pag-eskwela? Akong permanenteng pahimang no kanimo nga ayaw jud sa pag-uyab-uyab aron di ka mabuang ug makatiwas ka. Yes, madam. Magtiwas sa jud ko. Wa pa man sad sa akong hunahuna ang pag-uyab-uyab. Sa gabal ra ka na sa akong pag-eskwela. Minglabay ang mga adlaw ug adunay panghitabo nga nahimong dakong babag sa akong paghuman. Uy, Berto. Naunsa naman na si Lorraine nga sige naman nagkulikot ng iyang cellphone. Unya ming ingon si Helen nga tig gabiin ako no muuli. Panidi ko no na iyang mga lihok. Ug iingon sa ako imong makita. Pagtugan sa tinuod, kung unsa imong masaksihan, ayaw ka pa makak. Okay, madam. Ug ako siyang padidaan ug adun ako'y mabantayan ako rang ipahibaw kanimo. Sige. Tug-ani ko kay kaduda na ko anak niya. Tungod sa panghitabo, gisultian ko ni Kuya Berto nga ano daday namatikdan si Madam kanako. Nag-uol ko pag-ayo apan akong gipahibalo si Benji. Iyang gisigurado kanako nga wa mamahimong problema. Adunay usa ka buntag wa ko makabantay nga nakita di ay ni Madam. Inahan ni Benji nga arang namong suura. Kaduda na dyan ko ang bayhana. Nganong suod naman kayo ni sila sa akong ulit tao. Di pwede. Di pwede ni mauni ang nasa akong hunahuna. Ako siyang panidaan kung unsa ang iyang sunod nga lihok. Di ko gusto nga mahigugma akong anak sa usa ka katabang.
Wala ning sabak na. At tuon ko, di pwede. Wala na nin mao. Wala nin mao ilang lihok. Di na nilihok sa mga mag-amigo. Oy, daylo rin. Natagbaw man kag sabak-sabak. Di manalingkuranan ang akong anak. Unyang nganong kakundatan man ni mo day. Ayaw pagpangamisyon nga mahimo kang nobya ni Benji. Usan ako nga mo babag. O di pa pwede manguyab ang akong anak day. Himutiwas pa na siya eskwela. Nakurat ko pag-ayo sa singhag sa inahan ni Benji. Mura ko og ikaligo sa singot sa akong kakuyaw. Ning lakaw ko og mingsud ko sa akong kwarto. Nasakitan ko pag-ayo sa gipabulalas bato kanako. Dito nako maamguhan nga di gayud mi pwedeng Benji. Ug disab ko gusto maguba ang iyang kaugmaon kumikan kanako. Mingsud si Benji sa akong kwarto ug iya kong gipangutana kung kumusta ba ko. Gisultian ko siya nga nasakitan ko pag-ayo sa gipangingon sa iyang inahan. O gusto na ko nga putlo na ang among relasyon. Kaya di ko gusto ug pati ang among pag-eskwela maapektuhan na. Sakit man sa ako pero mas maayo siguro nga dili na lang takutob. Putlo na nato ang atong relasyon. Tinasab ko gusto nga magtago-tago, Benji. Masakitan ko pag-ayo, kay ubos kaayo ang panglantaw sa imong inahan bato ka na ako. Sukad karon na ako nang giputol ang atong relasyon. Ninghila ko kay naguol ug nasakitan ko pag-ayo nga natapos na ang among relasyon. Sa inato nga pamaagi. Nahilo man ang bahin si Lorraine. Di ko matungkot nga usa ka katabang ang mamahimong nobya sa akong anak. Kaatay ba? Usa ka adunahang blaki? Mahug sa usa ka katabang? Unsa na lang maingon sa mga tao? Nga pataka ko nga pagkainahan? Ako daw kining tistingan. Kung wa na bagyod sila. Magpaatik-atik daw kuno ko og lakaw nga adaw na ko'y adtuon. Unya ako silang panidaan. Berto, iandam ang sakyanan kay mang lakaw ta. Na ako'y paninglong utang. Dahil rin, mula ka usap ko. Ikaw na bahala usa diri sa bahay. Yang imong kay Helen ga day off. Mubalik ra ko dayon. Ni anami, minggawas na mi sa gate og akong gipahunong ang sakinan. Berto, diri rata, hunong rata diri. Di kita manglakaw. Ako rang gisuwayan tong bayhana og nituman bagyod sa iyang saad. Nga mulaylo na siya sa akong ulitaw. Hala tawagin si Helen nga paabrihi ang gate sa likod kay dito ako moagi. Lingsud na ko. Kay hinay-hinay nga di ko. Ilang matikdan kay aron ako gid silang masapnan o gawon sa sila. Chi, ayaw pag-ana pa. Makita ta sa imong mama. Basin mo kalitog abot. Ning saad na baya ko nga mulaylo na ko diha kanimo. Ayaw ra og kalma ra daw dira. Wa man si mama. Unya pa to mo balik. Di ba ka gusto nga makigtakig-takig ka nako? Aw, gusto kay gihigog mapamantika. Apan di man kini maayo. Kay makita kita sa sala at bagay pa ta sa pagtahan. Basin masapnan ta sa imong inahan. Nakulang na lang ang paangil aron mamaak. Ayaw ra pagkagul dira. Unya pa man tumong balik. Magtakbaw kita. Ni anak ko sud sa bayan. Asa ka tong bayhana. Sus, Ginoo ko. Wadyo ko masayop sa akong pantaha. Pagkabigaon, wag yun makapugong siyang kakatol. Gapatong-patong pa sa ibabaw sa akong anak. Diha pagid sila sa akong mahalon nga lingkuranan. Nagbuhod og milagro. Pagkabigaon nga bayi. Ako kining pakuratan. Lantawon nato ni Ron. Ikaw babayeng hugaw nga bayi. Gisultian na kita nga layloan na akong anak. Apan imong pagkakatul, wag yun makapagong. Bigaon ka. Hugaw. Layas diri sa akong paniwalay. Wag ko gabuhi og ahas.
diri sa akong bay. Layas ug ayo nagpakita diri. Kay basin maunsa ti kababayi ka. Madam, pasaylo ako. Higog ko si Benchi o higog maay kami. Wan ako tuyo ang mahigog makaniya. Ma, tama na. Higog ko si Lorraine. Palihog lang. Ayaw pag-apil-apil diri Benji. Unsa man, muapil ka og layas. Kay palabay nako imong mga bistis sa gawas. Tungod sa panghitabo, ang hawak ko sa akong amo og nangita kog laing trabaho. Kay wa man ko'y sapi nga muuli sa amoa. Tiunay nga gugma ang akong nabati alang kaniya, apan ang iyang inahan, di gyud uyon sa among relasyon. Bisan pa man ni Ana, nakikita si Benji kanako. Kay gusto ko niya maistorya. Unsa pa man imong gusto, Benji? Tama na. Di na ako makaya ang panamas-tamas sa imong inahan kanako. Lorraine, pamati ako. Ako nang giistorya si mama nga, muli na kasabay. Apan ming sugot ko nga, tapuso na to ang atong relasyon. Ming sugot ko, kay di ko gusto nga, magubang imong kaugmaon tungod nako. Para asa pa, Benji? Maningkamot ko og di ko makabalik sa inyo. Alihog lang, Lorraine, paminawak ko. Ug salig ka nako. Tungod sa panghitabo, ning balik ko ila Benji. Ug tuod sa nakasabutan, nga ako nang gitapos ang among relasyon, ug di na ko makikistorya kaniya. Hay, Lorraine, ikaw akong pagadawaton pagbalik sa akong panimalay. Kay tungod sa akong anak. Apanday, magklarohan na ita. Nga di na ka makigrelasyon sa akong anak. Ug di ka na moduol ug makipag-istorya kaniya. Apan, wa ko'y mahimo ning uyon ko sa iyang mga kondisyon. Buhaton ko ang tanan. Aron di ka magtugay dinhi. May adlaw karang bayhana ka. Di ko musugot ka tungod kanimo maguba ang among resyon mag-inahan. Tama-tama kay mula ka si Benji sunod adlaw sa iyang internship. Buhaton ko ang akong mga plano aron mapahawa ning bayhana. Tuod pa, yung lakaw si Benji sa iyang internship, nakulbaan ko pag-ayaw kayo. Kaanay mo protektan ako diri sa panimalay. Ginoo ko. Anian na sabang inahan nga matapubre. Maing buntag, madam. Unsay maayo sa buntag. Galutok ra man na imong mata. Ang kordiso na punog abog unya ang sagbot ag-as. Gunahi ko na to gamit mong tudlo. Sige, madam. Ako tong lihokon. Imong gipantugon. Aw, alangan. Lain sabog. Maghulat ka nga mulupad ang baboy. O muputi ang uwak aron mulihok ka. Di ko muhunong og panamas-tamas sa anin niya. Aron di na niya kaagwanta ug siya na mahawa ni akong panimalay. Liswat o di ko mahimutang katong na ako nagpuyo sa akong amo. Tungod kay nausab ang iyang pagtagatiha kanako. Gusto na kaayo ko muhawa apan akong gihunahuna si Benji. Maong akong giantos ang tanang kalbaryo sa pad sa iyang inahan. Apan usa ka adlaw, aluday panghitabo nga di na ako mapugngan o makayahan sa panimalay. Pagkatawaga mga katabang. Ano na ko'y isulti. Ayaw pag-aapila si Lorraine. Okay, madam. Ako na silang pagkatawagon. Anian na sila, madam. Maayo kay. Ani anak ka mo dinhi. Ano na ko'y gusto ninyong buhaton. Akong papalayason ang bayi nga si Lorraine sa akong panimalay. Apan akong gusto nga kung manukmat ang akong anak sa iyang pagbalik. Inyong sukmatan nga mingkuyog og laing laki. Buntis og minghawa siya iyaha. Wa ko'y labot og asa siya moadto. Wa ko'y tulubagon kaniya kung maunsa siya sa daan ug asa siya paingon. Klaro ba ka kung gusto?
Kung adunay mo babag kanako, apil mo akong papalayason. Kasabot ba ka mo? Madam, okay, madam. Okay, madam. Klaro man, madam. Magsurok yun akong duguan ng bayhana. Kaya pausa. Mangita kong bikilaron. Ay doon ako'y rason nga palayason siya. Uy, Lorin. Madamang kagdaluling hayaw ra kadaday. Unsa ka? Adunahan? May pakakigalinkod-lingkod ra kadira. Madam, kuman naman ko sa akong trabahoon. Akong himo ko og assignment kay akong ipasahay sunod semana. Aw, sa baday ko na nga, di ka kagamaan na. Unsa man ni dire, buta ka? Gakatag man ni dire. Ako kaning ihulog ang figurine. Aron jud adun ako'y rason. Inuok ko, ni mo day. Ako kinsa man nagbuak aning ako kabayo-kabayo diri. Kinsa man galimpyo diri ang napita. Ako, madam. Pero, wa man na mabuak ko niha. Aguroy, ikaw ani? Aw, alangan. Ni ambak aron mabuak siyag iya, ha? Wala kay gihimo maayo ning balaya. Husto na day. Ayaw na pagsalig nga pabalik ka sa akong anak. Gip kapoy na ko kapag ayaw nimo. Blayas diri. Blayas. Wako'y blabot kung asa ka paingon. Madam, di man ako ana. Tama na, madam. Tama na. Gusto na. Mulayas ko. Sakit na kayo ang imong mga istorya kanako. Oh, maayo. Layas diri. Layas. Tungod sa panghitabo, ang wanay kubot, minghawa ko pag-usab sabay. Og, wala ko kapangayog pasalamat kay Benji. Kay sunod adlaw pa man ang iyang pag-abot, gikan sa internship. Ning labay ang tulo ka adlaw, ning abot si Benji gikan og internship. Uy, dong, ani na day ka. Kumusta man ang biyahe? Hala, sige dito, Berto. Kuhaan ni ang mga bag. Perti na ako pagkamingawan ni mo. Dali ba nga na sa ta? Ar magpahuway ka human. Ma, asa man si Lorraine? Ayaw na pagpangitahang wa. Kay, nasakitan ra ka. Unsa? Kasabta ko. Unsay nahitabo? Imo na sab gipahawa? Imong bayi, mingkuyog sa laing laki. Nananghid nga mohawa na siya. Kanya buros daw ko na siya. Mawayang sugnag kay Helen. Ayaw huna-huna ang bayi nga way maayong ikahatag nimo. Ug ayaw na siya pagpangita kay di ko gusto nga maskitan pa ka. Tungod sa panghitabo og sa gitsurti sa iyang inahan, nasakitan pag-ayo si Benji. Apan, wa siya makontento og ipangutanan niya ang mga tao sa bay kung unsay nahitabo. Kay tungod giistorya na sa iyang inahan ng mga tao sa bay, usara ang ilang mga tubag. Noy Berto, sulti ko sa kamatuoran. Unsay nahitabo nga nung mihawa man si Lorraine diri. Sir, akong nabalaan ming duyog daw laing laki. Kanya buros daw ko na siya. Mao na ngayo og permiso sa imong inahan nga muhawa na siya. Ug makuyog na siya sa iyang laki. Wa pa makontento si Benji ug minso na siya kay Helen. Nang Helen, sulti ko sa tinuod. Unsay rason nga nung ninghawa si Lorraine sa bay. Sa akong pagkihibaw, mingkuyog siya og laki ug iyang gisulti kanako nga naburos siya. Og makikipon ako na siya sa iyang laki. Tungod sa mga nahibawan nga mga bakag, nasakitan pag-ayos si Benji. Og napuno og aligot-got ang iyang dughan pato kay Lorraine. Gusto na, Benji. Kalimti na tong bayhana. Kay kung gahon-ahonan nimo, wa siya ming himog ikadaot niya. Maayo na lang kay akong nahibawan. Kiming adto diri ang laki. Huwag gikim asahan sa mga ingatong bayi. Usa pa,
Aduna pa'y mas disenteng bayi nga imong makita. Usa ka gabi mingsud si Mang Berto sa akong kwarto ug iyang ipabulala sa tinuod ang nahitabo. Dong Minchi, wa man kaming kaon, nabugnaw na ang pagkaon. Wa pa man ko'y gana. Lamoy ng Berto, oy. Dong Minchi, mahibalan na nimong kamatuuran pag abot sa panahon. Unsay kamatuuran? Sultihi ko ni Berto sa kamatuuran. Dong, di ko katug og ipukaw ko sa akong konsensya. Pasaylo ako kung wala ko masulti ang tinuod sa imuha. Apan karon, naluoy ko pag-ayo nimo og nakadesisyon ko nga isulti ang kamatuuran. Dong Benchi, wa ming laya si Lorraine. Apan gipalaya siya sa imong inahan. Makaluluoy kayo si Lorraine kay giguyod sa imong inahan padung sa gawas o gipang-itsa ang mayang mga bisti. Wa siya ming kuyog sa laing laki og di siya buros nga minghawa diri. Sa akong balita, minguli siya sa ilaha maong ang sukna ni Ate Helen nimo. Naluoy mi pag-ayo kay Lorraine dong, apan wa mi mahimo kay amo siyang tabangan. Iapil mi palayason sa imong inahan. Pasaylo ako dong Benchi kung karon ra nako gisulti sa imong kamatuoran. Diha dayon, mingadto si Benji sa iyang inahan ug iya kining gipangutana sa kamatuoran. Apan, padayon ang pagpamakak sa iyang inahan. Ma, tinuod ba? Tinuod ba ang imong gipalaya si Lorraine? Asa man ka nakakuha ng istorya ha? Kibaw ka nga ning kuyog na sa laing laki. Hugaw siya nga bayi dong. Bisan pa og pangutanon nimo ang mga tao di sa bay. Nakita di lang nga gisundo siya og laki Benji. Busa undangin na ng imong kabuang atong bayhana. Husto na ha. Undangin na. Tama na ang pagpamakak, ma. Unsa may gimuhat ni Lorraine nimo nga grabe man ang imong kalagot kaniya. Wa ko makauyon kaniya alang kanimo. Di ka mo parison. Sa way pagduha-duha, minglakaw si Benji. Iyang gisuna si Helen nga magpakuyog siya paingon sa ilang probinsya. Tungod sa panghitabo, wa ming balibad si Helen. Human sa 24 ka oras, nga biyahe ming abot na sila sa bahay ni Helen. Sakay ang habal-habal. Ayo. Diri ba nagpuyo si Lorraine? Ug tuod man, minggawan si Lorraine. Makurat siya sa iyang nakita, ug wa siya katuo sa iyang nakita. Anong niya pa man ka dinhi? Wa na may kita. Ug okay na ko. Nakalimot ako sa pangbusabos sa imong inahan ka na ako. Balik na sa inyo kay di na ko gusto madamay pa ang akong pamilya sa pagkaway pagkapuangod sa imong inahan. Lorraine, paminawa ko. Wa ko'y labot sa akong inahan. Minganhi ko diri kay tungod nimo. Kabalo ko nasakit antika og dako akong pagmahay nga wati ka maprotektahi sa akong inahan. Apan, ani anak ko, anda mo protekta nimo. Di na ako kinahanglan nimong pagprotekta. Ug di na ka kinahanglan. Tawhay na ang akong pamuyo. Ug di na sab ko gusto nga maghubot pa kini. Lorraine, hatagi pa ko og usa ka higayon. Aron maipahimamat kanimo ang tinunay ug putli nga akong paghigugma diha kanimo. Kay tungod sa pagkadesidido ni Benji, gihatagan siya og usa pa ka higayon ni Lorraine. Ug wa na naming uli si Benji ug Manila. Ug nagtuon na sa simpleng pamuyo kauban si Lorraine. Tungod sa kaguol sa iyang inahan, giadto niya si Benji. Nganong ani pa man ka diri? Di na ko moduyog nimo pa uli. Malipayon ako diri kuyog sa akong hinigugma. Dong Benji, pasaylo ako. Ibuhat na ko ang tanan na aron di ka kapakyas sa imong pag-eskwela. Isip ko sa kainahan, akong gibuhat ang butang nga alang ka na ako makapaayo sa akong anak. Ug day Lorraine, pasaylo ako sa akong mga nabuhat kanimo. Hibaw ko nga
way sangko akong sa diha kanimo. Apan, nanginawad ko nga abot ang panahon nga imo akong mapasaylo. Ayaw pagkabalaka dong, Benji. Wala ko mabuhat kung asa imong kalipay. Kay karon, humana ka sa imong pag-ituon, imo nang desisyon ang matuman. Ayaw pagkaguol kay dinata mo sa mukon. Apan akong gihangyo nga, unta, maabot ang panahon na inyo akong pasayloon. Tungod sa panghitabo, iunay na nga nagbinyo si Benji o Lorraine. Ning labay na sap ang 5 ka tuig ug ano na sila mga anak. Si Lorraine na humanasab sa iyang pag-eskwela tungod sa paggasto ni Benji. Ug napasaylo na ni Lorraine ug ni Benji ang inahan ni Benji. Ug nagbalipayon sila sa ilang pagpamuyo. Ang gugma mao ay simbolo sa panaghiusa ug kung usahay tungod sa atong kalimot nga mamahimong mamaayong tao sa isig kaingon, ang gugma mao'y makapaguba sa mga relasyon. Atong napamatud-an sa atong istorya karon nga ang gugma way gipili. May estado sa kinabuhi unsa kadaghan ang katigayunan apan ang gugma musbong tungod sa duha ka tawo nga tiunay nga naghinigugmaay. Daghang salamat og kini si Bukidnon TV nga magaingon. We live to inspire and to aspire. Daghang salamat. Magkita-kita ta sa atong next video. Ayaw pagkalimot sa pag-like, subscribe, share, and comment. Daghang salamat. Mabuhay po tayong lahat.